Kumusta mga kaigsonan o mga mahalam mong tigpaminaw? Nining tungura karon ano sab kini ang usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa kinasingkasing mga panghinaot kami nga anak kamo sa tagsa-tagsana ninyo kanamutangan o nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas nga mo'y magamit na tungpunan sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod ka nato ngadto sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padin sa among mga pagpanunod kaninyo o ang mga pagpamatuod sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia kung may basahon man nga referensya nga igamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura mong mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalilain karon nga mga dapit. Sa mga chapter president in aduna kamoy giuptan nga radio station giabagan niya na para maialagad kining programa. Kumusta kaninyo? Og labi na usab sa tanang mga membro sa PBC compound nga anaa sa pagka-diehard og pagkamainiton sa ngalan lang yun nga PBCN. Kumusta ka ninyo? O may atong timanaan nga ang atong obligasyon para sa palace reconstruction padayon ka na. O ilabi na sa atong naghiusa sa pagtigom nga sulod sa katuig adunay tulo kaugna Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Evangelista Brother Debs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kauban po rin ato karon sa studio atong kaubang mga ministro, Brother Mario Warlito Chabet, ug usab si Brother Ronald Kanyaman. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebangelista. Kiniusab si Brother Cesar Patio, ang umusta gyapon sa tanan natong kaigsunan no, dinhi sa syudad sa Sugbo. Kumustahan lang kaninyong tanan o dinhi kayo na ihatag usab kamo sa lain pang ebanghelista. Kumusta og mayong pagpatuloy ng usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, magig-uban usab kaninyo pinagis paghatod sa usa ka tagna nga mga kamatuoran. Ingon nini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagpatalinghog nining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati kini matag adlaw nga Domingo ug aduna usab matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalinghog. Og dinhi nining maong sibiyahan sa RP Indixki o Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang atong programa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og adunay pagsubli niini sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan. Makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. O kumusta sa tanan nga mga tigpaminawan nga nagapatuloy og usab dinhi sa atong programa sa Dipolog City sa RP Index KD. Radyo Ronda mga kaigsunan ng atong programa mabati kini matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa mabati kini sa B-Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabhion matag adlaw Domingo. Gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsuonan nga mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City ang atong programa mga kaigsuonan mabati kini sa sibihan nining sibihan sa DYLA. Duha ka hugna ang programa mga kaigsuonan. Unang hugna magsugod kini alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. O ganun ay pagsubli nini sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagnas kahaponon diin dumalahan kini sa mga kauban nga mga ebanghelista o ministro nga tinuod nga nagsunod sa pagtulunan sa PBCM. Atong gikumusta usab ang atong mga kaigsunan dinhi sa Tagaluan, Misamis Oriental
Kumusta kanimo Brother Jerry Idkila, PBC member og sa imong pamilya. O ang atong programa usab mga kaigsunan nga bati dinhi sa Tandag City. Matagadlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalinghog. Mabati kini sa DXBP Sure FM alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan nga aniya sa tinipong bansa sa Amerika. Kumusta kaninyo Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Patterson. Sa gihapon Sister TC ang among pagpasalamat sa mga libro o referensya nga imong gipadangat dinhi sa Central Office. Og ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika sa mga Amakiton and Jeremias family mga kaigsunan nga nagasugong via Facebook Live. O atong pasalamatan usab sa ilang mga participation sa pagpadangat sa mga kantidad para sa Palace Reconstruction. Salamat kanimo Sister Maria Julayla Hermias Harrison, Sister Charminia Hermias og ni Sister Rever Lilita Hermias Barton. O labaw sa tanan ang among gipasalamatan kanimo Brother Nicodemus Niki Hermias. Kumusta usab sa atong igsoon dinhi sa Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental? Kumusta kanimo Brother Primo in Sabang? Ang atong legal counsel sa pagtulunan sa PBCM, mga kaigsunan, walay lain Attorney Ramil G. Carion. O pahibalos sa mga tigpaminawan na binas mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM, kining kanhi ministro o ibanghilista sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia, dili na official nga evangelist sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag gagamit ang ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr., kana iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBC mubos sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Kumusta usab sa atong viewer dinhi sa Tandag City nga niya nanimuyo sa Butuan City? Kumusta kanimo Brother Ivan Kirk Narca og sa imong pamilya? Di atong gusto magpadangat sa mga pangutana mga kaigsunan, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O garon sa pag-isgot sa timay, balik ko kamo kang Reverend Charlie. O ining tungura karon mga mahal lamong tigpaminaw, Brad Cesar, Brad Badrone, sa dili pa ang atong pag-isgot sa atong tema, ato sa nga pagabasahon Brad Ronnie, ang comment sa usa nato kay igsuon nga si Melissa Divino Dayondon, no? Nga nagpadangat diri sa ato sa Messenger human lugar nga iyang gipakita ang iyang damgo kung kinsa ang sundon naman siya bag-o nga gipadangat og ato sang pagabasan bradon ang iyang ipadangat alang sa kadaghanan. Okay, Reb, mao ni ang mensahe sa atong igsoon, Sister Melissa Divino Dayondon, dinhi sa Monteserte, Carmen, Bohol. Kumusta din sa mga Divino family? Mao ni iyang mensahe nga gipadangat through Messenger. Matud pa dinhi, akong hangyo sa atong mga kaigsuonan sa pagtulunan nga PBCM nga dili lang unta ta magpatintal sa unsa man nga pagdani sa uban nga hingtipas sa pagtulunan sa PBCM kaysa tinuod lang sa wala pa ko nagdamgo kada magrosaryo ko akong gipangayo ni Master nga unta iyaming giyahan kung kinsa ang among sundon tungod sa kagubot nga nahitabo pero sa akong damgo si Reverend lang maoy akong nakita og wa ko kita ana nilang Makarayo, Dani Nakwa og Aquilino Valencia. Busa buot lang ipasabot nga si Reverend lang mooy atong sundon. Okay no, nabati na to ang mga pagpahibalo niya tungod sa iyang nasinati nga damgo nga dili di ay gyud sila mao daw ang sundon sumala sa giya. Aron lugar ta mobalhin ngadto sa Danau, silingang barangay San Antonio, Danau, San Misamis Oriental. Nga adunay pagpaygon sa pagtukod nila ni Hermogenes Macarayo ug Danilo Nakwa ang gitawag og Philippine Association Divine Master.
o mo kana ang atong na bati o nabasa. O karon mayos sa dili pa ato sang pagabasahon ang mahitungod sa nagapangutana kanato gyapon Brad Ronnie. Okay rin mo ni ang mga pangutana nga atong pagabasahon. Mga pangalan sa mga nangutana. Una, Rubin Gambi dinhi sa Tandag City. Ikaduha, Jovelio Binaraw Karawi Jr. dinhi sa Cagayan de Oro City. Ikatulo, James B. Tiker, Christ Commission Fellowship. Ikaapat, Art Orion, Sugod, Bukidnon, Philippines. O kung ikalima, Ignacio Cabanyero. Okay no, mo ni ang nagapangutana na to niya. Comment man ni diri sa atong wali sa last Sunday pero ato siyang giingnan nga kung mahimo nga magbutang og dapit para ma-recognize nato kung taga DNS siya. Pero kung dili gyud nagkinanglan siya adtong iyang mga pangutana okay lang. Og nining tungura mao ni ang atong paghisgutan sa atong pagtuon garon. Ang atong pagtubag no sa komentaryo ni Ruben Gambi part 6 na kini ikaunom na. O para dili ta maglisod sa atong pasikaranan tungod kay mauman lagi ni ang iyang mga komento atong ipabati ang mga pahayag ni Robin Gambi nga usa ka Seventh-day Adventist Church nga membro niya na o pastor man kuno ni. Okay. Naglantaw ko sa video igsoon. Dili basta-basta nga magwawali ang gitawag nga PBCM igsoon. Dili basta-basta nga magwawali ang gitawag nga PBCM igsoon. Dili lalim oy. So ato ning basahon ang Biblia mahitungod sa Holy Spirit igsoon nga dispensation sa atong panahon karon. Ha? Kay gani ako nga gilantaw gaina ang previous nga video sa PBCM igsoon nga ilag yun nga gi-probe nga ang Holy Spirit Dios, pero ang problema kay nagpakatao sa persona sa ilang usa ka divine nga master. So mao ba kana ang pagpadayag sa tinuod nga espiritu? Ingani siya igsoon. Kung ato lang taon ang Dios espiritu og ang Dios walay pagkausab. Kung ang Dios espiritu naturalmente wala pud nay pagkausab. Atong nakita nga sa iyang pagpanlansa nga tungod kay gipamatod lagi namo ang Espiritu Santo, admitado siya nga gipamatod-an namo nga Dios nito o me niya na, pero ang nakaproblema kay nagpadayag mi og persona diya daw sa among magtutudlo. Kay ang Espiritu daw kuno kung susihon lugar sa iyang explicar ang Dios o ang Espiritu wala man kunoy pagkausab. Pero sa ato na nang natun-an, ang Dios walay pagkausab tungod sa ato nang nakita sa Santiago 1:17 nga ang Dios walay pagkausab ni landong gumikan sa pagkabalhin o gawas niya na nga ang iyang katuyuan dili mausab. Sa ato pa kung ang Dios dili mausab, dili pod siya magbakak. Nga na, sumala sa ato ng naisgutan sa Hebranon Kapitulo 6, versikulo 17-18, nga duha ka butang nga walay pagkausab nga dili mahimo nga ang Dios mamakak. Pero kung iyang lansangan, nga himuon niya nga ang Espiritu gina, sa natun-an nato si Kristo, Espiritu. Sa sinugdanan sa unang Pedro 1:10 ngadto sa 11 espiritu siya, pero nagpakatao siya nagbutang og lawas hangtod nga ni sangko kita sa atong magtutudlo kang master nga naapod. O karon lamang sa atong pagtuon nga ngano nga aduna nay wali nga Espiritu Santo kana ang atong susyon, pero kung manubag kita ang atong pagpanubag, dili kita magabuhat sa pagpanubag nga personal. Nganong naghisgutan niya na,
tungod kay bisan pa ang ubang reliyon, ang usa sa nagtukod sa ang dating daan nga si Eli Soriano, nausab siya anang prinsipyo nga kung makig-argumento, kay na may nakig-argumento na to, nga kanhi membro sa PBCM na dugay, dili na membro sa PBCM, kay gumikan po siya ang sinultihan. Kung makamembro siya, asa ka niya dadon. Sigurado gyud nga diha niya, ni Aquilino Valencia, tipod man ka siya musugot dito kang ilan ni Macarayo. Naasam day ni mo dadon, ikaw ginay mag-leader, anak. Labi na nga, imo kong giingnan nga, black and white ang mga pamaagi sa pagtubag sa Biblia. Pag mahuman gani ning among mga pagpamatuod o pagpanubag nining pangutanaha, balikan raon niya kanamo. Kay kung di namo ni tubagon, makaingon sila nga naglisod mi. Nakaroon atong pamation ang sistema kung makig-argumento o kung dunay pagtulunan nga hisgutan matod pa ni Eli Soriano nga amo nang giingon nga prinsipyo usab sa mga ministro sa PBCM sa pagtulo ni Master nga kung magpamatod walay personal nga hisgutan. Kung asa ang argumento didto ka magbase. Ya atong patalinghugan si Eli Soriano. Aral ang pag-usapan natin, wag personal. Dahil ikaw man, may kuto ka rin. Sabi mo, may kuto ako. May kuto ka rin, tao ka rin eh. No? May bakterya ka rin eh. No? Okay, no, para ma-reprise sa mga kahigalaan nga nagsunod garon, Brother, ato iplastar sa pagpakita ang mga pamahayag ni Eli Soriano isip usa ka ehemplo para atong makita. Okay, Reb, nag-ingon ini. Aral ang pag-usapan natin, huwag personal. Dahil ikaw man, may kuto ka rin. Sabi nila, may kuto ako. May kuto ka rin. Tao ka rin eh, no? May bakterya ka rin eh. Kung atong basahon sa Cebuano, ingon na ni ini, kung pagtulunan ang istoryahan, ayaw pagpamersonal. Kay ikaw naapod kay utrong kuto. Ingon sila, naapoy kuto. Naapod kay kuto. Tausab ka, no? Naapod kay bakterya, oy. Matud pa ni Eli Soriano rin. Kung atong tan-awon ang pagtulunan nga iyang gipakita, pag maghisgot ta og personal, dili gusto si Eli Soriano. Nakita niya na dili kay kuan nato ni gipabati kay ni awata. But diyang ipasabot kung pagtulunan daw ang istoryahan, aral ang pag-usapan natin, huwag personal. Dahil ikaw man mikuto ka rin. Sabi nila, may kuto ako. May kuto ka rin. Tao ka rin eh. Matod pa ni Eli Soriano. Na kung tao ka rin, no? May bakterya ka rin. Buti pasabot, kung manaway ka ba, kamuingong kag, gikagaw ka, wala ba pod ka takagawa? Kung mag-isgot tag kuto, wapod ka kay kuto. Ha? Kay sa Biblia ra ba, dili ra ba basihanan ang pagpakighilawas mga kaigsunan nga imog yung nagunitan kay maunay pakighilawas. Kay bisan pagwa nimo guniti sa pagtan-aw lang nimo sa imong mga mata, matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, nakapakighilawas kaniana. Sumala nga atong mabasa sa Mateo 5:27 ngadto sa 28. Mo na itiman-an. Pero pag mulapas ang tao sa sukdanan niya na, nga dili gyud ay kung manubag mi sa kang Robin Gambi, ipersonal na mo, iplastar na mo, dili pod nga mugawas mi sa pagpangatarungan kung mo reply man sila o niya makigkumbate na nga mo adto mi sa pagbinastos. Kay kung musangko ta sa pagbinastos, unsay tawag sa Biblia kanato, Brad Cesar Sumala, sa nakasulat? Ang tawag nato sa Biblia, Reverend, mao ni giingon dinhi sa atong mabasa sa Panultihon kapitulo 19 bersikulo 1 Sa Kristohanong Katilingban. Okay. Giingon dinhi, mas maayo pa ang kabus nga daga pakabuhi nga dungganan kaysa buang o malaw ay
sinultihan. Nakita nato. Sa Kristoanong Katilingban, edisyon Katoliko Pastoral, matinaw. Sa panultiyon 19:1 og sa ubang hubad ni gitawag og proverbio. Pero gingon, mas maayo pa ang kabus nga nagpakabuhi nga dungganan. Kabus pero nagpakabuhi dungganan. Kaysa buang, naay buang. Unsay trabaho sa buang? Og malaw ay sinultihan. Busa dili di ay bawal day na kay kung naa na mingon ra bag drive-drivean kuno natong Biblia, ikaw mo'y nag-drive. Dili naman Mr. Drivean kay basta lawayan kag sinultihan ang gitawag buang. Di kung gusto sa Dios katong mga butan di gyud magsultig mga malaw ay sinultihan. Di ba kinapayas ang iyang kaugalingon ba? Nakaron. Tungod kay ang ato man pagtubag sa gilotang pamahayag ni Ruben Gambe. Kaysa diha nga nakigtinubagay ta Brad Rone, Brad Deber, Brad Cesar sa kang Evangelist Mitchell Bendilio nga usa ka sabadista kauban nimo Ruben Gambe. Naon sa ba nga niabot na siya nga ang dagway kuno sa among magtutudlo mura kuno kwaknit kay gibasa po niya tong naay kuan komentor nga parehapon niya kabuot nagkuro katawa atong pamation ragod ang kasaysayan sa mga 70 Adventist ug di makagwanta magpersonal mo na nga among gangyo nga basig mag-ingon ana ni si Gambe madugay ni atong patalingugan si Mitchell Bendelio. Matod para inyo ipakita ng akong mga picture diha. Ay problema ta diha. Bahala pa na kung sa oras na nyo pag total, dili man ako yung nag-ingon. Fix man na dili ka basa ka. Murag kulaknit. Atong nakita, nag-text man kuno nga murag kulaknit kuno among magtudlo. Unya kung ikaw nahibalo ka, di ikaw unta mo ingon nga ayapod pag-iyon ana bisan pa og kontra na mo na pero binakak na mangyud ni nga sistema. Sayunan ka murag kunog kulaknit among magtutudlo. Pag gitapad-tapad na mo ang iyang dagway sa among magtutudlo kay para makita kinsa ba poy murag kwaknit. Siya away problema bahalag unsaon na pagpakita na kong dagway. Napugos ta diya niya na kay ngano to prove sa katawhan nga kung nagsulti ka tao ka sa Dios sagulan nimo tinunto mo na nga balikan na to ang pamahayag ganina ni Ruben Gambe Brad Deber para ma-repress sa huna-huna sa mga kaisipan sa tao din dirita mo pasikat sa pagtubag. Okay, Reb, atong pagabasahon. Ruben Gambe nga pamahayag, ingon niini ang atong mabasa. Naglantaw ko sa video igsoon, dili basta-basta nga magwawali ang gitawag nga PBCM igsoon. Dili lalim oy. Dogang pa din eh. So ato ning basahon ang Biblia mahitungod sa Holy Spirit igsoon nga dispensation sa atong panahon karon. Kay gani ako nga gilantaw ganina ang previous nga video sa PBC igsoon nga ilag yun nga giprobe nga ang Holy Spirit Dios. Pero ang problema kay nagpakataw sa persona sa ilang usa ka divine nga master. So mao baka na ang pagpadayag sa tinuod nga espiritu. Dogang pa niya din eh. Ing-ani sa igsoon, kung atong lantawon ang Dios espiritu, ug ang Dios walay pagkausab. Kung ang Dios espiritu, naturalmente wala pud nay pagkausab. Kini nga mga pahayag, kung nagsunod mo mga kaigsunan, mga kaigalaan, gikan sa part 1 hangtod sa part 5, unya karon part 6, amo na kining natubag. Ang tuyo lang namo, amo lang pamatud-an, ngano nga muatubang manta og wali sa Espiritu Santo. Nganong pinaagi na sa pagwali sa Espiritu Santo ang among gibuhat. Tungod kay gitag na sa Biblia, ilabang Biblia niini ang nagapahayag nga among basahon. Hay nang priba Brad Cesar nga nganong nagwali ta sa Espiritu Santo tungod kay dunay tagna bahin kanato pero
Dili lang abilidad sa Biblia nga ibutang ang mga ngalan sa pagwali nato o sa mga magwali o sa pagtulunan pod din diha madunggan ang mga tao nga nagwali nga mao kita. Atong basahon kini usa ka Biblia nga iyan ni sa 70 Adventist, Reverend. Ang atong basahon ang nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ingon ini ang pahayag. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapay na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butangan niini ang mga manulunda na ngandoy sa pagsudong. Kung mao matin-aw nga sa atong nabasa, may mga tao nga pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Mga tao daw nga pinaagi sa maayong balita nagwali sa Espiritu Santo nga kini nga Espiritu Santo pinadalagikan sa langit. Mga butangan nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Walay mabasa nga mga ministro sa PBCM. Pero tungod kay kami ang nagbuhat sa buluhaton niya na, mao nga dinhi madungog. O gani, doon na usay atong gihimo nga isip referensya nga usa ka tao nga adunay pagtulunan nga sa iyang gipanglitok nga aduna kunoy kalihukan sa Dios nga mahitabo diri sa Pilipinas. Pero kung naaman sila mao ang modala sa paglihok niya na. Pero nganong among gipabati para ipakita nga ni ami nagsukad sa Pilipinas nga kami pod ang naglihok niya na. Aron masabtan pod sa mga membro sa PBC basig masaypan niya nga nagpropesya ni sa atong magtutudlo. Wala. Kundi doon na lang sila po'y kalihukan nga naa lugar kunuhay panagna. Pero kung atong tukion, kung doon na may mulihok niya na, walay lain. Kini ang pagtulon ang PBC. Atong pagabasahon, Brad Deber, no? Kining usa ka tawo diin adunay iyang pagtulunan ug unsa siya diha niya na ug ngalan naman sa maong pagtulunan. Ni atong pagabasahon sa online red kining jesusministries.org nga kini nga pagtulunan ang ngalan ini Jesus Ministries. Ug unya ang founder niini mao si Sadhu Sundar Silvaraj. Mao kini ang founder. Ato lang pagabasahon red kung kining iyang pagtulunan nga Jesus Ministries diin kini na organisar ni atong pagabasahon punto lang base kini sa online mga kigsunan kining sa jesusministries.org dayon sa kategory nga financial integrity punto lang nagaingon ini Jesus Ministries mao kini ang gitukod niya nga pagtulunan kining si Sadhu Sundar Silvaraj matod pa dinhi sa website nga atong nabasa. Jesus Ministries is a fully registered organization in India as a religious and charitable trust in the state of Tamil Nadu. Nga kung sa Cebuano, kining Jesus Ministries, usa ka hingpit nga rehistrado nga organisasyon sa India. Isip usa ka relihiyoso o manggihinatagon nga kasaligan sa estado sa Tamil Nadu. Mo ka na itong nabasa rin. Okay. No, atong pamation ang iyang explanation mahitungod diri sa Pilipinas nga may kalihukan daw sa Dios nga mag lihok diri. Ya, atong patalinghugan. Specific messages for the Philippines. I believe with all my heart that you are being prepared for a wonderful, great move of God in the nation of the Philippines. Like never before, ever seen in the history of the Philippines. I do not know much about the history of the Philippines, whether you have experienced any revivals in the past or not, whether you did or you did not. What is going to happen next is going to be the greatest move of God that will even be talked about in the rest of the world concerning what God is doing in the Philippines.
Such a thing has never happened before in any other nation. Okay no? Atong nabati ang iyang pahayag para ma-repress kay para masabtan pod sa nagapangutana nato o naga-comments nga si Robin Gambe atong ibalik ang iyang mga gisulti brother sa pag-display no. Okay, ato pagabasa no, nagaingon nini. Specific messages for the Philippines. I believe with all my heart that you are being prepared for a wonderful, great move of God in the nation of the Philippines, like never before ever seen in the history of the Philippines. I do not know much about the history of the Philippines, whether you have experienced any revivals in the past or not, whether you did or you did not. What is going to happen next is going to be the greatest move of God that will even be talked about in the rest of the world concerning what God is doing in the Philippines. Such a thing has never happened before in any other nation. Nga kung basaw na to sa Cebuano Reb, ingon niini ang nakapahayag. Spesipikong mga mensahe alang sa Pilipinas. Nagtuo ako sa tibuok na kung kasing-kasing nga giandam ka, reperado sa Pilipinas, nga giandam ka alang sa usa ka talagsaon, dako nga paglihok sa Dios sa nasod sa Pilipinas, sama sa wala pasukad makita sa kasaysayan sa Pilipinas. Wala kaayo ko'y nahibalan mahitungod sa kasaysayan sa Pilipinas, na sinati man nimo ang bisan unsang revival kaniadto o wala. Nahimo man nimo o wala, kung unsa ang sunod, nga mahitabo mao ang labing dako nga lakang sa Dios nga hisgutan pa sa nahabilin nga bahin sa kalibutan nga nagtugyan sa gibuhat sa Dios sa Pilipinas. Wala pasukad mahitabo sa bisan unsang nasud. Atong nabati ang pahayag niining sistema ni Sadhu Sundar Silvaraj no. Nga doon na di ay kalihukan nga lihok sa Dios nga may tabo diri sa Pilipinas. Mao na iyang pahayag. Na mao man na usab ang among gipamatud-an nga dunay lihok sa Dios diri sa Pilipinas. Mao bitaw nga ang pagwali namo matang sa paglihok nga sugo sa Dios. Lahi sabtong iyaha pero admitado mi nga naa niya na pero kung sila man mao ang gipamatud-an nga naglihok no. Ato kining mabati karon og amo lang gipanghinaot nga padayon ang imong pagpamati Robin Gambe og mga kaygalaan hangtod matapos. Og gani man usa-usab nga nagapamatuod si Pastor Binihin ato sang ipakita kung unsa ang gitukod ni Pastor Binihin nga matod pa niya nga naagyoy Espiritu Santo diri sa Pilipinas pero sila man po'y mudala sa Espiritu Santo atong pamation. Brad Deber basahon sa nato ang sistema sa iyang kalihukan. Okay, base sa ato ang na-search rib no, sa online, kining sa simple.wikipedia.org, mao kini ang gihatag nga pamahayag regarding ni ining pastor nga si Binihen. Atong mabasa dinhi punto lang mo atong pagkakutloon. Natin mabasa din nga denomination. Dayon sunod natong mabasa Pentecostalism. Ang gipasabot nga under day kini sa Pentecostalism si Pastor Binihen. Kini di ay usa ka pundok sa usa ka denominasyon. Karon siya nagpamatuod nga iyang gipapasulti, iyang ipasunod ang mga nawalihan niya nga sila daw mauna ang chosen. Kung sila ang chosen, dili ang mga membro o mga ministro sa PBCM nga nagwali nga chosen people of God nga napili para mulihok sa katuyuan sa Dios nga pagpasabot sa mga katawan. Niya itong patalingan si Pastor Binihin. I am His righteousness. Say that. Say it again. Say, I am holy. I am chosen. I am loved. I'm accepted.
I have all wisdom and knowledge. Now that's what the Bible says about you. Okay. Sa atong pinulungan para ma-repress ba, Diber, ang iyang gipamulong ni Pastor Binihin? Okay, Reb, ato lang pagbasaw, nagaingon ini, matod pa niya. Ako mao ang iyang pagkamatarong, ingna ka na. Isulti kini pag-usab, ingna ako nga balaan, gipili ako. Ako ang gugma, gidawat ako. Ana-anak ko ang tanang kaalam ug kahibalo. Karon ka na ang giingon sa Biblia, bahin kanimo. Oh, nakita na to. Mo ni ang iyang ipaawat nga naa na daw ang kahibalo. Di kung awaton na sa mga giwalihan niya, di sila na ingna ingon ini, ingna pag-usab nga ako balaan. Di, moingon po sila'y balaan. Ingnon po nga sila mo pinili. O, di pinili. Pero kung nahi mo silang pinili, diin sila. Kinsa ang sentro sa ilang mga pagwali, sa ilang pagkabalaan o pagka-chosen people of God. Niya atong patalingugan si Pastor Binihin. Look to our precious Jesus today, who saves, heals, delivers, and blesses. This is your day for a miracle. O atong nakita, kung sila chosen people of God, sila balaan, diin sila kung sa atong subayon, Brad Diber, ang ipamahayag ni Pastor Binihin. Oh, ni Areb. Atong pagabasahon no, sa introduction sila nga program. Look to our precious Jesus today, who saves, heals, delivers, and blesses. This is your day. Nga kung sa Cebuano, tan-awa ang atong mahal nga Hesus karon, nga nagaluwas, nag-ayo, naghatod og mga panalangin, kini ang imong adlaw. O nakita nato nga gipakita niya ni Pastor Binihin nga tan-awa ang atong mahal nga Hesus karon, nga nagaluwas, nag-ayo, naghatod og mga panalangin, kini ang imong adlaw. Di sa ato pa sa pagwali nila kung naay nadungog, kini ang imong adlaw, kung plural na kini ang inyong adlaw. Diha lugar sa atong Ginoong Kristo. Pero unsay iyang prophecy may tungod pod sa Pilipinas. Kay ganina sa atong nadungog sa usa ka nagtukod og pagtulunan dito sa India. Ato mang nabati nga si Brother Sadhu Sundar Silvaraj nga adunay kalihukan sa Dios diri sa Pilipinas. Kang Binihin, unsa sab niya atong patalinghugan? The Lord is telling me a great move of the Holy Spirit will invade the Philippines. Just what I'm talking right now, I heard that. A great move of the Holy Ghost is going to invade the nation of the Philippines. O atong nakita, Bradron, kung atong subayon ang gipahayag ni Pastor Binihin, Bradron, para maripis sa kaisipan, dala na ang paghubad sa atong pinulungan. Unsa iyang gisulti, Bradron? Okay, mao ni Rev ang pahayag ni Pastor Binihin nga pamahayag, the Lord is telling me a great move of the Holy Spirit will invade the Philippines. Just what I'm talking about now, I hold that. A great move of the Holy Ghost is going to invade the nation of the Philippines. Sa atong pinulungan sa Cebuano, gisultihan ko sa Ginoo, pahayag ni Pastor Bini, nga usa ka dakong lihok sa Espiritu Santo ang musulong sa Pilipinas. Ang akong gisulti karon, akong gihuptan kana, usa ka dakong lihok sa Espiritu Santo ang musulong sa nasod sa Pilipinas. Nakita nato, kung doon na may lihok nga musulong ang Espiritu Santo sa nasod sa Pilipinas, matod pa ni Binihin, sila man ay mupahayag niya na, pero sa ilang pagpamatod, sila mao ang balaan o chosen people. Unya na sila sa atong Ginoong Hesukristo. Kung doon na may musulong para ihatod ang informasyon sa kaluwasan, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, higalang Robin Gambi, walay lain ang mga ministro sa PBCM. Kay gani pa man, ang mga ministro sa PBCM, basta dili pa mabuang, muwali na. Kaya nga among wali, pagpamatik sa Espiritu Santo, ug ang pagpamatik para sa kaluwasan.
niya sa nabutan pa ang usa ka ministro nga si Hermogenes Macarayo atong pamation o pamatud-an ang ilang unod sa gipamulong kay sama ba sa kang Judas Iscariote niya atong usa siya sa mga pinili sa atong Ginoong Kristo pagwali niya kang Kristo dito tinuod pero samtang nagbudhi na siya sa atong Ginoong Kristo katong iyang giwali sa sinugdan nga wa pa siya magbudhi di nato matinuod tungod kay nagbudhi siya permanente tong tinuod even though nga siya nahimong traitor o traidor. In the same way, ingon usab nini nga ang ilang gisulti tinuod bisan pag maglain sila. Atong patalingugan si Hermogenes Macarayo kauban sa iyang gisanghid nako nga Reverend mo sugot baka nga ubanon nako kini nga mga mahimong magwali yang trinon nadugay sa pagtrain kay siya na may nangulo na ani atong patalingugan ang ilang mga pagpamatod dinhi sa Power Radio sa Villanueva. Karon brad yan, atong susihon sa nakasulat sa Biblia. Muabot man ang dakong kasakitan ang paningkamutan lang sa tao nakapangalagad ka sa Espiritu Santo. Nagampo ka diya sa Espiritu Santo. Doon na bagyod tayo mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo muabot man ang dakong kadakong kasakitan ang katubsanan o kasiguruhan na abagyod sa Espiritu Santo brad yan mabasa bagyod sa Biblia. Nagid Brad Macarayo ug ato ra nang basahon diri sa mga taga Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pag sakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsag gitimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa tinaw, klaro nga gibasa sa kaubang ministro, Brother John. Sa atong nabasa sa Biblia nga giingon nga ang Espiritu Santo patik. Dili gani pasakit ang Espiritu Santo ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ang gibasa ni Brad John, Brad Israel, ang King James Version man, pagtubos ang giingon. Diha sa ubang translation, giyon sana ng pagtubos pagsulti. Kanang pagtubos diri sa Biblia ang Katoliko Brad Macarayo nga mao gyapon nga sitas nga basa sa tong kauban nga ministro. Pagluwas na Brad Macarayo. Giingon nga diri sa Efeso 4:30 gingon ag ayaw ninyo pagsugba ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao ang patik diha kaninyo ilahanan nga kamo iya og garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga naa diha nga ang Espiritu Santo gipatikan ang tao daan ka na bang gitiman-an. Muabot man ang dakong kasakitan gitiman-an ka na. Gitimbrihan ka na alang sa kaluwasan nga ang timbre naa sa Espiritu Santo. Nakapangalagad ka, natimbrihan ka. Muabot man ang dakong kasakitan alang sa katubsanan og unsa sa kaluwasan ang timbre sa Espiritu Santo. Paninguhaon na to sa di pa maabot, matiman-an ka, matimbrihan ka sa Espiritu Santo. Matimbrihan ka sa Dios para makalingkawas ka pag-abot sa dakong kasakitan. Sa unsang paagi nga matimbrihan ang ang mga tao sa timbre sa Espiritu Santo, Brad Lloyd. Pinagi sa Mayong Balita, wali nga Espiritu Santo, Brad Macarayo. Mayong balita, unsay prueba? Ano yung prueba? Basa na to sa nakasulat sa Efeso, Kapitulo 1, versikulo 13. Giingon, pinagi kaniya, kamuusab, sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo, ug sa nagpanoon na kamo kaniya, gitimbrihan kamo, nga ang gitimbri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa maayong balita di ay alang sa kaluwasan nga kung mutuo ang tao matimbrihan sila. Maayong balita ang gihisgutan. Unsang matanga sa maayong balita, Brad Israel, nga pinaagi sa maayong balita, matimbrihan ang tao alang sa kaluwasan, alang sa katubsanan, muabot man ang dakong kasakitan. Balita ka na nga Espiritu Santo Brad Macarayo o wali nga Espiritu Santo Brad Macarayo. Niyang pruiba itong basahon na kasulat sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 12 giingon ug kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kun dili kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo kaninyo pinaagi sa mga tawo nga naggawali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. Sa walay ka kukuulaw Brad Macarayo, ang katumanan niining nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo kita nga mga ministros pagtulon ang PBCM. Sa walay ka kukuulaw Brad Macarayo, ang katumanan niining nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo kita nga mga ministros pagtulon ang PBCM, ipangunahan sa tong Executive Vice President ug uban sa mga misyonaryo ug misyonarya.
Executive Vice President nga mao si Reverend Charlie oh. Yuhin. Ipangunahan sa tong Executive Vice President ug uban sa mga misyonaryo ug misyonarya. Executive Vice President nga mao si Reverend Charlie Yuhin. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan mo nang gitinaw. Giklaro sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Oh, nana tinaw. Itong nabati, matod pa niya, mabasa sa Biblia, tinaw. Karon kay tinaw maday, kung imo nang lubugon, magkunoy lain katumanan nga nagdala ang mga ministro magkuno sa PBCM, di kita kauban na lugar, Brad Ronnie, sa pa mag-traidor. Unya, uban kuno sa nanguna, pinangunahan daw kang Reverend Charlie Eugenio, ang Executive Vice President. Karon siya, presidente na, ako, vice ra. Nakita nato na mo na nga, kung doon na may giingon ni Sadho Sundar Selvaraj, nga doon ay kalihukan sa Diyos nga lihok nga buhaton din sa nasod nga Pilipinas, una nagingon pod si binihin nga usa ka pastor sa gitawag og denominasyon sa Pentecostalism, nag-ingon siya nga gipahayag niya nga gisultihan kuno siya sa Ginoo nga usa ka dakong lihok sa Espiritu Santo ang musulong sa Pilipinas. Nya karon kay do naman di ay lihok sa Espiritu Santo nga ari musulong sa Pilipinas, walay lain. Mao ang mga ministro sa PBCM ato ning pamatud-an nganong dili sila mao'y modalag sulong kay ang ila ra ba pagwali kang Kristo og magpadayon ba ang wali nga Kristo. Pero ato sang atuan, brethren, kay wa man kunoy lain ang mga magawali man sa mga ministro sa PBCM ang magdala sa wali o patik sa Espiritu Santo. Karon sa nadugay na nga og nila pa sa atong mga gikasultihan nga matay katong nagwali nadugay nakwanggol man. Sadyang nakwanggol na asa kinsay kauban sa nakwanggol na brethren nga asa na hinuon ang kini ang sinugdanan na gyud nga maunay pagpadayag kuno sa pagpamatik. Okay, Reb. Atong susihon kung kinsay kauban nga nakwanggol, atong i-display dinhi sa screen. Amo ning pangalan sa kauban sa mga nakwanggol nga kanhi nga mga ministros PBCM nga klaro kay nga tunudunggan nga gipamatud-an nga ang magdalas pagpamatik sa Espiritu Santo dinhi sa pagtulun-an sa PBCM ra nga gidumalahan sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio. Unya ningon pa gyud brother nga tinaw na. Tinaw na. Sus lubugon man nila asa di ay ang tinaw sa ilahan ng pagpatinaw. Kiniron mo ni ilan nang gisabot nga tinaw ni pero sa tinuod ng lubog ni Katuning tunaan sa kabaw. Tunaan sa baboy. Ambot unsaon na ninyo kapag pasabot kamo mga ikaigsuonan nga nadala diha? Timbangan ninyo pag-ayo ang ilang pamatuod kay dili na kang master nga pamaagi. Nabasahon ko rin, no? Ilan man ang giparehistro niya, lipay ra ba kay sila kay na-approve na kunos gobyerno. Unya og na-approve, ilhanan na ba na nga iya ni master? Kay sila si Mary Alcasarin na-approve man, tinuod na to. Si Pedro Subaylo na-approve man to, tinuod na to. Muna nga kinahanglan atong susihon. Dini maminaw sa tinuod nga mga ministro nga gidumalahan sa gibilin ni master nga Chief Minister si Reverend Regina. Nerebo Danilo Tumlos Nakwa. Di lang kasakit kay opposite naman mo sa kamatuoran di mo nagingon nga adlisan mo nga kwanggol na mo. Iya man gi-post bra doon sa iyang Facebook page. Yeah. Kuan lang, repute lang, Mr. Nakwa, kay nagsugod na ba ni katong nagwali ko, imo kong gi-repute social media. Na tubaga lang ni. Sa imong gingon na niyo, wake up call to the spiritual divisions of the world. The spiritual sun now rises in the east and a new day dawns in the spiritual world. Take heed, the sealing of the Holy Spirit is now being conducted in fulfillment of Ephesians chapter 4 verse 30, Revelations chapter 7, 2 and 3, and Revelations 9, 3 and 4 niya. Nadarerep sa ilang kilid ang ilang logo. Giawat ang disenyo sa logo sa PBCM. Nadugay, nasalaang na, no? Kay ang disenyo o logo sa atua, ang bandila man. Di sa ato pa, kung maghisgot tag bandila, nasulod ang adlaw o ang tulog ka star,
diha sa puti nga design sa maong bandera, pero nadugay nang layas ang duha ka star naa sa blue, ang isa pod sa pula. Niliwat nila ba nga nang layas si Makaray og si Dani, nagtukod sila unsa ni ilang ngalan ba ron nga Ana. giabay matud pa nimo kay basahon man nimo. Ana, Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Sa ato pa diha magsugod sila pagpamatik. Diha nagpuno, pero sa ato nadunggan ni Makarayo o kauban ng mga ministro, ang nagsugod sa pagpamatik, mao ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Oh, di sa ato pa gitawag sila og mga imitator, tigsundog-sundog, ha? Nakaron sa pinulungan kining giingon ni Danilo Nakwa Bradron nga wake up, call to all the spiritual divisions of the world, katong tiwason na diyan Bradron. Okay, atong basahon sa atong pinulungan. Danilo Tinagwa, Facebook post. Pagmata nga tawag sa tanang espirituhanong dibisyon sa kalibutan. Ang espiritual nga adlaw karon misubang na sa sidlakan og usa ka bag-ong adlaw mibanag-banag sa espiritual nga kalibutan. Bantay ang pagsilyo sa balaang espiritu karon. Ginapahigayon sa katumanan sa mga taga Episo 4:30, pinadayag City 2:3 og pinadayag 9:3 og 4. Nakita mo na makatawata kay mao pa man di ay nga matud pa pagmata. No? Pagmata nga tawag sa tanang espirituhanong dibisyon sa kalibutan, ang espiritual nga adlaw karon misubang sa sidlakan. Ug usa ka bag-ong adlaw mibanag-banag sa espiritual nga kalibutan. Matud pa bantay ang pagsilyo sa balang espiritu karon. Napahigayon sa katumanan sa mga taga Episo 4:30, pinadayag City 2 og 3, pinadayag 9:3-4. Karon na kuno misubang. Mibanag-banag saba mo diha oy. Muot ra pod kini maglain ba masakpan dayon. Katawa ba ta abot og saon ni makikdebate lagi ni basta ambot lang. Og asa ka mga mote ni Reb debate. Na karon na nagingon siya nga ang espiritual daw nga adlaw misubang. Kung literal nga adlaw, di ka nang nagdanag sa ato ang kalibutan Bradron. Nga ang espiritual ra ba nga adlaw nga si Hiyuba ra ba na sa 84:11 sa Salmo. Ako lang basahon ang kamatuoran para makita gyud nga si Hiyuba na. Kay si Hiyuba nga Dios mao ang adlaw ug ang taming bisag di tiwason. Si Hiyuba di ay mao ang adlaw. So ang spiritual sun rises in the east. Si Hiyuba man hinuon ilang ipasilang imbis na natas Espiritu Santo tanawa raw. Naingon man ni sila o kining ilang doktrina, naingon ba o sa ganit ng kanon nga nasagol-sagoltan ng mga prutas ba doon? Sa'y tawag na? Halo-halo. Halo-halo. Mura ni sila og doktrina sa halo-halo ba? Imbis ang Espiritu Santo mo na ipasilang kay mawala na ang wali nga Hiyuba, Jeremias Kapitulo 31, versikulo 34, ipasilang naman noning espiritual nga adlaw. Muot po. Wagin mo takdo sa pamahayag ni Mr. Makarayo nga niya naman dahil sa pagwali sa mayang balita sa Espiritu Santo, di nga namang ipasubang ninyo si Hiyuba kay maman ang adlaw ang ipasabot nga dinhi naman ang pagpamatik sa Espiritu Santo. No, nakaron. Balikan taga ni ang logo nila now. Na ang star nakabutang sa pula, nakabutang sa blue. Magtapok man na sila sa puti. Pero tanawa ang opisyal nga logo sa PBCM niya. Mo na siya. Tanawa ang star. Naa sa sulod sa bandera nga sa design nga puti. Kung nakasudong ka mo mga kaigsunan sa atong video karon sa Facebook, malantaw ninyo ang atong logo. Unya nay usa-usap nga gibutang nga naa ang simbolo sa Espiritu Santo nga salampati ug naa ang Biblia gibuklad kay ang mulamdag ang Espiritu Santo man nato tan-awa nga nalamdagan na unta mainang muwali. Isa tinaw na ang mga ministro sa PBCM o katumanan sa mupatik. Unya, pinangunahan ni Reverend Charlinio. Siya tinaw na, nakasulat sa Biblia. Unsay tinaw na, ang gilubog na. Pag-abot sa PBCM, nagwali na sila na hinoy muwali sa katumanan. Nga, ni banag-banag na kuno ang pagwali sa pagpamatik sa Espiritu Santo. Pabuyag mamuoy.
karon atong susiyon kay ang pagwali sa balita nga Espiritu Santo maayo mang balita, Brad Cesar. Asa ba mulutaw ang katumanan nato nga lihok sa Espiritu Santo nga musulong diri sa Pilipinas o lihok sa Dios sa pagwali may tungod para makasabot ning nagkomentaryo nato nga si Robin Gambi. Saon sa gipakasama ang atong pagbalita sa Espiritu Santo? Gipakasama ka na Reverend og bugnaw nga katubigan ug asa po na mahimutang diha ka na sa halayong yuta. Atong pagbasahon ang usa ka Biblia sa Seventh Adventist sa Proverbio 25 bersikulo 25 nag-ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Oh, nakita nato nga ang maayong balita gikan gyud sa halayong yuta. Nganuman kay dili naman gud balita nga Hesukristo. Kay ang balita nga Hesukristo niyo sa hiligaynon amo lang ipa-display. Atong makita na karon giingon nga ang wali nga Hesukristo sa unang Korinto 3:9 Gs dili day na magpadayon. Gisundan sa Roma 10:17 sa hiligaynon. O ato makita nga mawala ang wali nga Hesukristo. Busa mo hinungdan nga ang lihok dili lihok nila ni binihin. Ha? Kundi lihok sa PBCM. Dili sa Pentecostalism. Ha? Nakaron kay mulutaw man ang mayong balita sa halayong yuta. Diin man nga pagkahalayo, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Halayong silangan o silangan nga halayo. Reverend, basahon ko ang Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ari ko mubasa sa Isaias kapitulo 43 bersikulo 5 ngadto sa 6. Ayaw kahadlok kay ako aniya uban kanimo dadun ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan. Sa 70 Adventist nga Biblia, Brad Ron. Sa 70 Adventist nga tatak nga Biblia. O mo atul pa dinhi dadun ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan ug tigomon ikaw gikan sa kasadpan. 6. Ako magaingon sa amihanan, biyae ug sa habagatan, ayaw pagpugni. Dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa halayo ug ang akong mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Oh. Sa verse 5, nagingon ayaw kahadlok kay dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan. May pagadadon ang Dios nga kaliwatan nga taga silangan. Kung diin sila nga pagkasilangan nga dadon sa bersikulo 6 so gingon. Kana lang highlight ato siguro dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa layo ug ang akong mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Katong gisaaran di ay nga dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan, ang katong silangan nga didto pagadadon dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa layo. Sa ato pa silangan nga layo nga mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. Sa ato pa halayong silangan. Unsay priba, Brad Deber, kay basig dunay reklamo. Nakabasag silangan sa verse 5 sa kapitulo 43 sa Isaias, nakabasag halayo sumpay lugar sa gitawag og bersikulo 6 nga gitawag og silangan na apoy halayo, ignon diog silangan nga halayo aron mahalayong silangan kagustuhan man na ninyo. Pero mao nay na plaster sa Biblia. Di gyud kay wala mi nag-drive sa Biblia to prove ni Brad Deber. May mga translation ba sa Biblia nga ang gipasabot gid sa Isaiah chapter 43 verse 5 up to 6 halayo yung silangan kani di na bisag di na i-appeal ang 6. Halayong silangan o far east gyud kana rin. Litra por litra nga atong mabasa sa kini nga translation sa Biblia. The Bible James Moffat translation ingon niini ang nakapahayag. From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Nga sa Cebuano, gikan sa halayong silangan dadun ko ang imong kaliwatan ug gikan sa halayong kasadpan tigumon ko ikaw. Busa ang magwali di sa Espiritu Santo nga gipakasamag bugnaw tubig og magapamatik dili dito sa PADM. Nga giingon nato nga Philippine Association Dani Macarayo kay sila may nagtukod ni PBCM.
sa halayong silangan day na karon ni amantan naglihok sa nasod nga Pilipinas, lihok sa Dios og gisulong nato ang Espiritu Santo nga pagwali. Kinibang Pilipinas, Brad Cesar, kung doon na may gingon nato nga referensya nga gibase dili supak sa Biblia, kinibang Pilipinas halong silangan ba ni Brad Cesar? Tinuod ka na, Reverend, atong basahon kini usa ka brief history of the Philippines. A brief history of the A brief Philippines. history of the Philippines By by Leandro Leandro H. Fernandez sa Okay. page 114. Nagingon kini in the Gaspis time, Manila seems to have been the leading commercial center of the Philippines. It was the center trade of the Far East. It was the center of trade. Of the Far East. Okay. Sa atong pinulungan, Brad Cesar, Giingon ka na, sa panahon ni Legazpi, ang Manila daw mao'y nag-unang sentro sa komersyo sa Pilipinas, kini ang sentro sa pamatigayon sa halayong silangan. busa ang sentro sa pamatigayon sa halayong silangan nahimutang diri sa Manila ug ang Manila naamas Pilipinas, ang Pilipinas yung silangan. Busa higalang Gambi, Robin Gambi, natuman nganong naa kanamo ang pagwali sa Espiritu Santo, natuman diya sa among magtutudlo og sa pag-ingon nimo di man mausab ang Espiritu, nasaypan nimo na amo nang gipamatuod nga si Kristo first child og ang Espiritu Santo second child sumala sa atong pagtuon. Og napay ubang mga porsyon nga among pagatubagon diha sa pamahayag ni Robin Gambi. Mga manamong tigpaminaw, may abot na mga oras, sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Divine Master Tomas Dinyo Senior, kinang inyong alagad, Ebanghilista, Reverend Charlie, yun yung sa ngalan sa kauban nga mga Ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. O kiniusap si Brother Cesar Patio. Og kini usab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang tagna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hayat mati, tayo na